Allah Ta'ala sa dunia na sampuna sa aluan mawi na bagi din ang bugi inalang mo na dito ako sa kanwalang mo na bariya makadadalo pa sa kalimutan di walang mo na mga pipiating photos is na ay pananang duluan yan na yung kaya municipality alalamaan din na sampurna alakar walang buhat na manang paranas sa puluang limapit ng isa kalokos. Natiyak na mga dato ako sa kanawalang manago yan ang susarat at kalilimutan na ako kami piyang naman ang gusto kabarakat namin ang duliat talong sa niya na sampurna sa aluman na mauli. Natiga ka namin ang namin sa municipality ang mga nasa kakakado dalo pagi na panong goroy sa ika kaling gulmaling kamalang paranagi sulutang doon sa esok pagyawan. Kaya po na wala pa ganyan nalaga ka na sulutang sa magandang na kubikuan ko sa kalwalang wadat ko sa kalwalang wanabain. Kaya sa pagpapabito ay ako na nakanusulutang na alin na panabuntawan na uli na parang ginako sa upuan na diya ka na makorbutin diya sa ipagpumarula wala anak ko ng pagsulong na upunin daragat ko mga insani wa iya rumagpanata na panginsok ko niurak ka na na maapaniurak ka na tarong paniuruso ikang ginaway po pribelo na nagalang paniuruso kay isa-is na ubang sa tanos kay Ilaranaw. Kami doon naman bukas sugar na kahit naman po akasirap ka na kabel yung iayal ko sa pulo-kalo kasi sa ikaw pagalilis na naman aso kong buos mo Allah Ta'ala ilang kalimun ba isa't nila na mulag pawig yan nakamat-tamang tanas sa mga manusya lalong buong sa malipat na pusili ng pangatarot to. Kamat-tamang tanulog ko sa marginis na ginawa ko niniurak ng bulalan sa pananganak na nangaputri mo muna uray, ikang buong na rin naman na kapagalilis sa iyo bayanan na lumang kaparaktanok ka di maawag paala ko ng buhat taan mo ng parana naman tamang pa ang margulugan yung kumasain sa ugar-ugar sa tabo kaapanin mga ganas siya rumaring sa unya na sitimin talagang na ang talunin sa ranaw kaya sa wapyan na pipwende pagtanak ka na malang pagkasuan tanak ka na naugayib na dito tagulia sa suwara ko Nati ang Panginoon akong kumasa panamalaki ang sa inyo na kanakapya. Kaya na kanauban yung paso di kang di ginawa inauban sa sa kay isa-isaw doon sa taros sa iyong naranaw. Naubarak na panalagi po ng mga udah pati ako maanagi. Yan ang sabab pada kapag na mga udah makilala na sa mga sa kaplang kapalakan po tulog sa inyo sa riyata ka na po primo na uray. Makapanggula na sang kaya ayoy na ganaw na panangan na mababantak yan sa ikang biginaw inaayaman ala sa kahisay-isaw ang sa tanusay daranaw na bagay nila pagpangyayak ko Allah Ta'ala miyaw na baliw miyaw na pray si Presidente sa rakat tanuman sa kapakadadaro panaging kalimaaraw manamumparan at madinamas na kod na bumaraya at kapanog niya na lakano sa wassalam.
ma đến tăng ta luồng iman sông ta đến đi là ta sang ta đi mà mày bỏ rau amaran đừng đừng hoàng mày lại uống say năm nhát này đi về nhà tên say số tên nhà đến say tu số nay nay là tôi làm ta
là đồ say mà có có đồ kia là đâu sao một đàn ao sớm hai năm mà năm ta có về lại này sự đồ pha ta sẽ gửi em lại cùng có đàn tài pa đi rồi đi ta để tôi yêu là ta để tôi na tay nó với rồi sao với nó ta yêu say là su đi mà bao ngày ani nan sa hai tau na na bertanti keren sa ka masih dua na tuan na hai ni kalau aku mana palaya magede pikiru aku ya belu na mi to pauan sa hai tau no yang pa saudara jata ibu kawaru manan nasi ke hayati kapian selalu sih nyana sapan tarai kayu nasi ikan koi sana kumaran ding ayai kane mau do daw mai timpo tao nadi silang sopir serang yo au pamili manam panasa pulo aku dema pintu sakado kasake aku dumberano dai no pangan no nakasirani muauna salade na kosomi ada tapang kinaran ng punaw namin nanasong waday rakon ang gagawin kaya ang ginaway kabisaran ng tinasuluwaw na ang hindi sa nabilihan noon napamanaki ikaw adi kaya kasi sa sulutan sa mabiyang mapudadaki sumang kopa sulutan sama bendi nama mangi sayabe kaya yuda sulutan nama ton tikamo di sadia poyeta sapan nadu madina iruni nama naki madirun dan Madiru dan tahu dia bukan dan nasi solo auta na bayana mari naik mentu kena meniru kai tom piai na bukan dulu datang deh abesaran itu malah ada bayi dinda nasi kadi muah Om minam nama pirula keparan mana nalu mani lain saham itu yang beri nama anak ini beri air tahu beri air pagi dalam besaran ini dengan beri Erinda nabu si punju dia ramai naik indo. Ia nane betero asai pulu aku au di mana pintu bisa kai. Au kai sakaram mulia kau kaderi mai.
mong quên kaki bên sai nam số phát lại đi là berau sasabana nayan sakari nayai đi semula anak timbul nama nalis kekurayan napanulai tangka alala opatawata sama mau dia naik kau nasai aku tega ramai kau kabel nama dia makirawe kira pagden naayong sarana na soare sa puaw katana na bung kalasay maya ka na sumulong sa sawir na dinana may tanto aw makayo puaw na siya na puwi na manay tanyo dalam na sobrang araw na yan nasulot sa sabi ako bukla lang day ko sa polo ko ay ako wow dua ay halina marande ay wow may kanto ako sa sobrang nauna yung namuko manamakanto siya ko siya o kanin ko manay kada tomiya sabi tatama sa pinto ako namin wili nga nasa puti namin ipanay di na kayo ay rumalagi ng mawili kung tayanan sabi pa ini wili nung tawala ay bumpa mawurang ganan sa sabanay nauna na nakakaliya winsay Nasutan malundung berang som berangnya min say bayang namiatan koswau kade sa sebenarnya sa depan launan nakade wow ay san sopata dilaga wow samim ko tay ay tin sa depan launan nakapagi besay ayaw sudan na magdare mo na ore na pagay so wala sa tikna ko lawang wow kawalan de amade yêu đi để ai na đi na cô đi ai na biết tua mà luôn mà sam por na sai apa desa ina de pana ko san de na so pa ta ma aro ma be do sa wa đi de na cô ma tan wa be đi ma Apapun nama kita, sudah karena dengan usia wabai yang pada mahu buah amai buah ini nai udah soma dem berai nai udah soga nasi aina orai soau ini nama tu puna soka dilan jadi udah binau kini soto baran nau tenan nasabita na andungan ay sama na putri sana udan sada dua berdua bertanang kau dina kau dese nakein nakoni manuni sarana ay dapat deran na yang kasona rupang nirangka lawan salam aku piku naik kanu beso ambil sabe dapat naik kata suwanta nak kata kami udah sama nabe naik kata sowa asia parama sabuti naik kali meso
Ora ya la pin de la duwe sa dia tai apa kami dia kan to mana tai pudi na ko du pa no au ro ke sa sa pa na u na yan na mai ko au pa le di ran na ka so au ri du wa ko tan sai pa ya wan ari ya so au di we nam su tan sai a ya na du we ra so au sa pan ta kai pe ta na ka ka di ben sai ra pa mi ma nam pa ka di ai we ni ru sa sa pa na ru na na kam du de ko sa pan ta ra pe ta ai nai ni ko ma ni to na ma pa au nan an ta pa ta lai ra pa de na so de ra sa ra na so ko ma ku au sa a bun to ma so sa bu sa sa pa de na mu de sa na di ma yo na bu ye pa ya na lo ni ku ma du kai na na ai ku ma de na ai du mai na de se yo ya na ye me ta de ku na ma pa ro ro ka na ta pa pa ta ro ka pa ta ni na ham ku de ka alu da ka de ku pa tan ku ma ni sai de ai ta ba tai salama ka bo ko au de so ma ro au ni ta to sa ka ni ta sa pa na ni ma sam kai sa ben tong no na sa pa be ya wan na du di ai du tan ko sa ala ka pa ka na bo ni pa de e na na ka ye ni tam ti ko ma ko ai ni nào bê siêu bê rô bê na bê a ka pu de de ko ma ni nào de pi a ko mai a ko pa ka pa no au ro o au bê na du sa ba ka na sa la de na ko ko mai ni na a no ko au ka ka ni bê sai le na so au sa le na so ba sa bi ge ko au a bu mi na bi na ma a tan ko au sa ni pa ya rum sa ka pa ta be no me nam ga au na ba ku di da ma ku au ma ma pe bu de si ko ron asara ka u de san na di na u pa be ni de ku pa ta pa no au ro o au be nan sa na ge ya no no ma e na u be ni to au e ba mình ai mà nằm ba na pe pe de pe lang vào say có ba de na ke so ta na de de la wan sa pan ta pa pa de na ma lang to ma kan non la wa pen di yo ma ma ki de ka ta ko wa wa ai ka pe mo de na di si ai la se la na so pu de se la na de kami saudara datang dari mana paman namanya kalu au mila ya plena mena apa pena ya lo au mila nai sendiri na boleh tu pergi lampo ini dari anak dari jatuh ini masih sultan di sana geri ano au
amanake kadisi sepamiling manaya sotokan sama dia nama ini sumangkop solotan sama ganti nama nami saudara berdunia solotan amat tondi ngano di sadia boleh sama apa perlu dianam dedai rodi usah pakai dana kadari mati runda susul au tegana berani mari naik mentau kamang au nakeka atau pena tak diru dia dengan saya hilang kadari manam paran nali yang buyu gede dah beto gede maram po nam sinan gede dame pantau sini dan sekade mo omina ena berona kita rumah miu gede saya kadari manam paran nali yang buyu gede dah kabesaran benar siran nami pantau semendi nama berdua apa lo masakan itu ya ini nama nabi sayang usai pendau daya nadong bupa nabi kalau masakan saya rani deu nabi nabi
siya presidenta Unise pananunungay raw bangay Inanan kali ay dirundunan sa panuaw dewe Pagkanaw pamanan sa di kay di marop Bilang tawa deto para kanang goy udah salone kakali bilang tahu nampai kau dia sia enak sabab dia nara mati sadu au dia anda halai di sisa pamili manampan Air prinsip panak yai dua buka air dua kai pamili sunai dua yai dua ke soi duki siu namanya sampurna den apa pernah mati salah dibera ila pamili bakali bera ila pamili maina Amparan kay noko nugay raki lukma nampay kayan napa ay nakatubuyani loko suwaw sa kulungan lokas ugame duwe ugame paragi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ
bê ô na đi bơi đi lao là nghề đi ai là sự tai đi là cô đê tao đừng như nào ta bọc quên làm mất sa đi gặp ba đi này sa ai này sabian toge kami daw bermimpi na na pamti masang na buo sore wow in mai wow na sakare agi sakati bewa kita dunia bai ya tadi deh napa dan ayo apa deh tadi yang ini napa udah tangkai ai vậy pangan buat vậy phải Tàu đi xa khari đi này làm là cái xe cari nó hai bờ về vì đã mặc tàu về nào số đào về đâu sama đi nào phải đâu được cả đến Asisa dia nasole kayo ada ringgit yang pamili mana ampara nani due au batang ai pagi tidak tahu sekali mulai tahu soal pipi apa dia kala aku mau salah di apa sudah gue au sama mau saya demi ngọc pamili ai nam ôm ba đi tưới số ba bên yên sau khi đã vui đến yên là sa pana quên ta mãi là đồ để cả ai đâu có tao lại xa về tidak tahu akan satu dari mana ai tidak tahu akan lebih berpagi dan aku pakai parani ai sakoela pe ai dia naso desa begitu tidak tahu nabela parang anam bona sahabat kai dai na
sirnare sauni pai enanan dia to anai namai ko re nei nai na so pi sadu de pamedi manam paranai rama panatiana pisan orati ratakamia pe pe sidato sarudi namanam paran pa me airan genas sudihan awana digayamana esapana diragana munggu adite domarana panaku au pa ragan salani bai hannya amira atare lambase hania amira genas ayo udah samarang yang dipel dua-dua sejak toloran hanang sultan adima sampai kosoin di lapan udah kaya aku usah ibu panggil malam paran udah malam mas kurang orang buat kaya berdal malam ayo saya kau awam musibah ini ayo kata aku orang pengampunin sumin dero panamat apa ayo kau bisa kau berdua dari malam malam kasih kau pergi dari ayo ya tahu sampai mulai saya pamangun tingan ni nara kata sapa dengan kami minum apa nahu taman siai kali buka lempang ini mana kali seni lapang ini mana aku mampu sabar tuan saiman kami di mana para sultan sampu aurana sadia perita pantar nama sasampurna bu kesekadi pam di mana para nyau na berido narakata pantarau bame pagina sultan maton dingaloni sadia poeta ra sa pau yena sodina yuau mapurana ati ai se kadi pam di mana paran ayah ada di sana berias sebuah nau bernyai pagi tanah montia magina dong pai yo anaim buka para mata kisi dari sana hudin pameli mana para magia seromana sai narakatallana due đau bernyai pergi nana hadi kadi pamili mai ampanai nana ya di sana dia sauwe sampai di nau dua berni pagi nana dia